Ipanumpa ko. Gawe, butang ba? Ipanumpa ko dito. Slot ko rin eh. Dara. Ah, dara. Mo ni nangaw sa mga dagkong iglawas ato sa Dara, George. Dara das George. Ah, dara. Dara suppose George Wild basa daw siya. Dara. Shout out George. Ah, ulan daw kay bay. Ulan. Ah, dara loy. Dara. Shout out klaro. Ha? Sabay klaro. Shout out mo, shout out. Shout out, Jamon. Shout out ka tata na. Puro na istorya. Upat man sa upat pa gani. Tanan ko, uy, mas tata di ay. Di ulan mga loy. Ulan Jamon. Ito si Gara lang go. Ah, George. Oh. Ah, loy ligo. Ah, kat sa kuan. Okay, wag ka na videoan ito. Loy sa nagbuhok ko. Ay, wala na bu. Basa yung buhok ko loy. Na. Basa akong lawas. Ano basa ang naong? Tungwa ko loy. Uy lang magsayo. Ingat mo mo agi na. Hindi mo kintat. Namin sa katanan. Ila kuan. Dami. Kabing katulad to, yung atong manok. Hawal. Ayaw ko. Nagbulo na niya ito. Ito ka kay lapo kayo. Nasa